RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino! Lisod ang papalikod ang baha! Paingon sa bukid! What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong palud, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Mercy. Ginaingon, ang bana mapulan sa asawa ilabi nagdili na magpakabana sa iyang figura. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimo, may kalimtan. Knock, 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 knock. Fight gid ugma, ha? Itarik ka ugma. Ug ayaw tong ko pakauwawi, ha? Nisikat ba kos buwangan tungod kay pirmi kong makadaog sa derby. Maong ikaw. First time nimo ugma, ha? Laban lang gyud ka, laban lang gyud. Ay, Kay sigihan paghapyod. na nasagana Mercy, ha? Diday tinuod. Gihapyod ako sa nuktok kay apil ako siya sa derby ugma. Dagko ang premyo kung makadaog sa nuknok. Kwarta, kwarta, kwarta. Kwarta lagi. Pero masag ko'y kalipay. Hilom de Mercy, oy. Ayaw sa kong hagita ron, ha? Madimalason si bako mas nuknok. Sus! Na, saon na lang. Kaayo ba yan ang putlas liog manuka, oy? Husa! Ayaw ginagbuhat, ha, Mercy? Kay dili unya ka makakita na ko! Di man niya! Okay nga naman. Mulayas na saga. Layas! Hadlok-hadlokon man ko ni mo, Pablo. Ay no na nga nung niya kakaroon sa parlor, Mercy. Gisapot na sa katay. Kisa may tili sa puton si oy. Nga sayo pa ganis buntag, nagsige na maghapyod si Pablo sa iyang manok. Ay, wapadi ka mga na doon yung buwan na si, ha? Unsa mo kay na na magyun ang mga sabungiro, day. Mas palangga pang manok kaysa wansawa. Tagay tayot. Ha? Sorry, you kayo, Mers. Pasok ko karon. Sorry ko tulak adlaw hubog, day. Di pa kong kalabad sa kong una. Oh. Overhang ko, overhang. Kamilagro, ba ani mong bayuta ka? Oh. Nahala. Ako na lang ang muinom. Mag-inusara na lang kong tagay-tagay sa kong kaugalingon. Aron mawagtang ning kalagot na kong Pablo. Papa! Hi, Mercy. Ah, tuas tindahan ay tupad sa parlor ni si Bayot. Unsa man siya dito ba? Naginom. Inom? Oo. Hubog na ganito diyang niagi to sa tindahan, niagi ko dito, hubog na. Ay, litapad pa nako. Nangagda nga mag-inom eh, pero ang kanahan, wa day makailan nako nga ako ang iyang amahan. Ase, ato dito Pablo. Hoy, Mercy! Mercy! Pauli sa ato! Mura ba kang kurik diha nga? Nagtunga ba ng dakong butilya sa puwang kabayo da? Kasaka? Ha? Ay, pagbuot na ako. Sige sa ko. Kasaka. Hilom day! Hasta ka! Hasta ka! Huwag ka makailan ako! Pauli na! Good luck ni mo, ha? Labok yung maayo, ha? Oy, manok! Ay. Swerte ba yung taos manok? Sigihan magkiss-kiss. Ako taon diri? Ah, mahimo ba, Mercy? Ayaw pangaway na ko ron, ha? Kay paingon na ba may nuknok sa derbe? Ang maayo ni mong buhaton, muingon ka na mo og good luck. Hinaot unta nga, makabuno ka nuknok. Ana, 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 wala. Saka? Ay, kung himo ang buong Pablo, oy. Mo good luck gid ko sa manok nga mananap, ana. Oh, naku na lang, hindi man ko mananap. Kasi ingon, mas labaw ka pang mananap, oy. Kapoy mo, Mercy, oy. Ato may nuknok, oy. Arcade Music Beats by Awayos, mao diya nga daan kay Derby Pablo, kay Duna sa Derby Hono na kaliwao, mga sexy dancer na nayaw, tungas buwang nga niya, mga tiga, pag yung kayo manayaw, oh. Wow, maayo kami yun yun, probida, oy. Si Pablo ang akong panay. Iyong lingawa. Ay, mao yun, sa gilas. Hindi pa kita ang maibutan na na ito. Kapain. Dugay na kay kong nangandoy yun, soy, nga hilaktan kong Pablo. Kada gabi, maligo gud ko, humot kay ko. Pero ang buang na kong bana, matog na magdiretso. Malalaki na lang ko. Bali, ay. Sa bana. Ano ba si Darawas, Pablo? Tanaw, may mong bana! Oh. Ang cute ni Pablo, Awas, oy! Pablo, gipagawas-gawas, pagdila, gipagsampula-sampula, sa kadanser, tanawa. Animal! Ala! May boss mag-shuffle si Pablo! Pablo! Mo ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipinas. Once upon a time in the Philippines. Ah, imuha ni Mercy, oh. 10K na, 10K. Dako na kag daog ron. Aw, dako. May gani kay wa ko di malasa dihang gisagitan ko nimo. Oh, kisa may di mo syagit nga perti man ninyo shuffle shuffle itong dancer. Naunsa ba kay Mercy, oy? Kalingaw mo namang gutugon. Kalingawan. Kalingawan sa mong mata nga mura naman magdagturo-turo. Turo-turo. Ano nagsusukugod? Da. Dako kayo ng 10K nga akong gihatag nimo, oh. Shopping dito ka, kay bulakaw ko. Asa na masad ka? Sa mo ka, ay napangutana gud. Basta i-shopping nang gihatag nako nimong 10K. Ha! Bye-bye! Ato na ko! Oh, sirit lang ay. Asa man day katos Pablo? Gituman gid ni mo ang imong gi-promise nako nga kung makadaog kas derby, muanhi ka og mag-derby sad ta. Siya may dili mo duman sa saad nga. Perti man imong namiak ka kay. Ani na ta din sa solo, ha? Dili uy sa akong kwarto uy. Pero ihatag sa nako akong TF. Maro ka gyud. Oh, tara. Wow! 20K? Oh, wow, 20. galante! Ah, tanan tayon, Pams. Uy, ay, ay, ay. Pams! Uy, mag-usap pa rin niyo. Uy, kinsa man ning bahay taon. Wa ko may baw. Basta, dinhi misod si Pablo. Oh, mingaw man. O dyan mo may tao. Basta, ato lang suwayan. Sige, Kita ko Pablo mi anhi. Ah, bahala ka diya. Uy, basta. Oh, mingaw man kaayo. Oh. Oh. Oh, Kabati hala, karon no. bayot. Hala, no. Kabati kayo. Oh, ay, ay. Ah, kanindot pa minaon, oh, Mers. Agbuing man day ka. Ah, Mers, alin ka pa ta sa inyo. Anbi, mura ba giluba? Bis, aran ta karon. Pagkaksa ko niyo, Animal, Mers. Pablo, nagbisyo jud ni siya. Ada, dili mo ka katingan-an, Mercy. Dili ba na katingan-an? Look at yourself. Huh? You're so tabukiki na kaayo. Ay. The bill is nag-double-double na. Yat-yat na kayo mong you thoughts. Mauna, girl. Pablo! Yeah. Kalamig imong mananapak ka. Uy. Pagtagbaw niya. Babs, 20K ba yung imong gihatag na mong TF? Uy, magtagbag ko nimo kagay kay. Gana ako'y asawa kang bidlian na gyud niya, uy. Babs, Babs. Uli lang ka, Mers, uy. Ay, kadungan sa Sige, chingkit mo ko. Pauwa mo sa tao din ni Oy. Noong sa mga ka. Lain, nakakulbang akong gibati, say. Feel na ko na agad sa suot si Pablo. Oh, Oo, kadungog ka, kadungog ka. Ikaw patabi, ikaw patabi mo. Ayaw lagi. Puyo ba? Oh, kapatid oh. Kalami ko nun tayo. Oo na. Ay, ay, Pablo! Ah. Kung dili gani ka mo gawas diha! Na! Sunugon na ni Maya! Uy, Sunugon. Kinsa ron? Nasa Eh, eh. na ito nasunugon ang akong bahay ko. Eh. Pablo! Gawas diha! Las Mercy! Ano kong asawa? Di kay nabuang lang kas manok, gilamian pa gyud kas mananap! Hello, Mercy. Uy, hilong di ako mautos mga silingan. Mayuwaw pa di ka! Kinsa ba itong babae nga imong gitari, ha? Kinsa to? Ito kong sexy dancer kahapon sa buwangan. Usa! Wala na kaganahin ako, Pablo. Wala gyud di ay. Kinsa mo sa ganahan mo, Mercy, uy. Daman tayo sa amin. Maraming putaon, good. Pero di na yung tambuka. Bidli na kayo ko. Da, Ay. bidli gyapon. Sakit ay. Ay, lagasugugod. Tinuod mo lang akong gisulti. Ah, usmatay noon ka. Prangkahan lang kita ka, ha? Ipulaan ako mo mo, Mercy. Bidli na kayo ka. Di ka ba makasabot, Mercy? Gibidlian ako nimo! Gisakitan ko sa gisulti ni Pablo nga gibidli na siya nako. Kaysa pagkatinuod lang sab good, perti naman sa nakong tambuka good. Rice is life gyud para nako baya. Bahala gibidli na ako nga akong bana oy. Mao ko mga kasama ang kaagi ni Mercy dinhining tulumanon. What's the style? Gibidli style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.